Maayong adlaw mga higala. Ug dalaygon ang Dios para sa atong tema karon nga adlaw para niini nga episode. Diya kita karon sa episode 6. May tungod sa unang duha ka bata nga natawo diri sa kalibutan. Duha ka tawo nga nangandoy nga maluwas ug ang usa nagtuman sa paagi sa Dios ug ang usa wala nagtuman sa paagi sa Dios. Ug dinhi nga episode atong mahimbaw-an nga naay gidawat ug naay wala dawata. Apan sa dili pa, balikon una nato ang nahitabo sa miaging episode para presko na usab sa atong mga hunahuna ug makasumpay ang karon nga episode. Sa miaging episode, diya sa episode 3, nahimbaw nato nga pagbuhat sa Dios nilang Adan ug ni Iba, nasayod kita nga gibuhat sila nga hamtong ng daan. Wala man sila muagi sa pagkabata. Hinuon daan sila dagko ug hamtong na pagbuhata sa Dios kanila. Kita karon nga mga tawo gikan kita sa pagkabata nga gatubo ug gatubo hangtod nga mahimo nga hamtong. Mao ang atong kalainan kang Adan ug kang Iba ug kanato karon nga mga tawo. Nahibawan usab nato nga nakasala sila sa Dios. Nagsupak sila sa Dios ug ilang gituuhan si Satanas. Atong nahimbawan nga nagbalaod ang Dios ug nag-ingon nga dili sila makakaon sa bunga sa kahoy nga nakahatag sa kahibalo unsay maayo ug sa dautan apan pinaagi sa sulsul sa yawa ngadto kanila natuuhan nila kini ug maoy hinungdan nga nasupak nila ang Dios ug natuuhan nila si Satanas ug dayon naguba na ang ilang maayong relasyon ngadto sa Dios. Ug tungod sa ilang gibuhat mitago sila. Gusto nila nga daganan ang Dios. Gusto nila nga magpalayo sila sa Dios. Apan bisan pa niana, nakita sila sa Dios. Ug sa panahon nga nakita sila sa Dios, naniguro sila sa pagpangatarungana. Gibakakan nila ang Dios ug dayon gibasol nila ang usa ug usa ug hangtod nga bisan ang Dios gibasol gani ni Adan ug miingon siya sa Dios nga kung dili ang babay basin uki ako ug dili ako makasala. Ug si Iba usab gibasol niya ang bitin nga mao'y hinungdan nga nakasala siya ug mikaon sa bunga sa kahoy. Naniguro sila sa pagtambon sa ilang mga sala sa pagpangatarungana ug wala nila ang kuna nga salan sila nga mauntay bugtong nga tumong sa Dios nga musurrender sila ug muangkon sa ilang mga sala. Apan wala sila dawata sa Dios, wala dawata ang ilang pagpangatarungan, o gisilutan sila sa Dios, ug unya gibistihan sila sa Dios. Muy atong nahimbawan. Ug pinaagi sa mananap nga gipatay, ang iyang panit, maoy gibisti ngadto kang Adan ug kang Iba. Maoy paagi para matambunan ng ilang kaulaw, ang ilang paagi nga ilang gibuhat, nga nagtahi silag mga tapis nga gikan sa dahon sa kahoyng igira, wala kini dawata sa Dios. Kay kini nga mga tapis, malata, malaya, ug sa atubangan sa Dios, dili kini niya dawaton. Apan ang panit nga gikan sa mananap nga gipatay, nga mao ang Dios mo'y nagbuhat niini, mo'y dawaton niya. Sa ato pa, naay mananap nga gipatay, ug kini nga mananap nga gipatay, hulagway sa umalabot nga manluluwas, nga magpakamatay para sa matag usa ka nato nga mutuo ngadto kaniya. Ug ang mutuo kaniya maluwas man ug dayon iya kitang pagabistihan dili hinuon parehas sa mga panit sa mananap nga gibisti didto kang Adan ug kang Iba apan ang iyang ibistingan kanato mao ang pagkamatarong nga gikan lamang kang Hesukristo. Ug pinaagi niini nga pagkamatarong makaatubang kita sa Dios nga masaligon ug walay kaulaw ug walay kahadlok ug kini nga iyang gibuhat angayan nga dawaton sa walay pagduwa-duwa. Mo'y gibuhat ni Hesus sa matag usa kanato busa tuuhi ang iyang gibuhat ug dawata nga siya lay bugtong paagi nga para maluwas kita. Ug karon nga episode atong tun-an ang mahitungod sa duha ka batang lalaki nga anak ni Adan ug ni Iba. Ang unang duha ka bata nga natawo dinhi niining tinunglo nga kalibutan mao ang anak ni Iba nga lalaki nga mao si Cain
ug si Abel. Ug dinhi niining episode atong tun-an kung naunsa ang ilang mga relasyon ngadto sa Dios. Mao lugar atong susihon kung unsa ang ilang kinabuhi karon nga dinhi sila sa kalibutan nga ilalom sa tunglo. Silang duha wala mataw di sa perfect nga tanaman sa Eden nga sama sa una nga kahimtang sa ilang mga ginikanan nga si Adan ug si Eva. Kay didto man sila nataw sa gawas sa Eden ug ilalom sa tunglo. Nataw sila nga daotan na ang ilang kahimtang nga lahi kay sa unang kahimtang sa ilang mga ginikanan. Nataw sila ni Cain ug ni Abel nga anaa na sila'y kahadlok, anaa na sila'y kaulaw, anaay kasuko, kabalaka ug labaw sa tanan, anaa na'y sala. Kinaiyahan na nila kini gikan sa ilang pagkahimugso, daan man nila kini nga kahimtang pagtungha nila dinhi sa kalibutan. Delikado pagyud ug lisod ang dapit nga ilang natawhan. Kay kuyaw ang hihalas nga mga mananap, ang yuta na lukop sa tunukon, ug daotang mga sagbot, diya sa ilang mga umabisan asa sila mopaingon, naa na karon kini nga mga kahimtang, ug dili sila mabuhi kung dili sila maghago. Kinahanglan sila maghago, kay mao'y tunglo sa Dios sa tibuok kalibutan. Naay mga sakit, klase-klase nga mga sakit, ug ang tanang mga butang naapektuhan sa sala ug sa kamatayon. Ang tanan aduna nay kamatayon susama sa giingon sa Dios ug gitunglo sa Dios sa tibuok nga kabuhatan. Lisod kaayo ang ilang kahimtang, si Cain ug si Abel, apan ang pinakakuyaw sa tanan mao ang ilang pagkahimulag ngadto sa Dios ug ang ilang padulngan mao ang linaw nga kalayo. Musugot sila og sa dili, mao na gayud ang ilang kahimtang. Jawas lang kung dawaton ug tuuhan nila ang manluluwas nga gisaad sa Dios gikan kang Adan ug kang Eva hangtod karon sa ilang mga anak. Sa ato pa ang tanan nga tunglo, ang daotang mga sagbot, ang mga mabangis nga mga mananap, ang mga sakit, ang kamatayon, basta ang tanan, gamay lang kaayo nga porsyento kung ikumpara sa pagkahimulag ngadto sa Dios. Kay ang pagkahimulag ngadto sa Dios maoy pakaepekto kanimo hangtod sa kahangturan. Kay kung sa panahon niya mamatay kita ug ibutang sa linaw nga kalayo, lisod gyud kaayo kini nga kahimtang. Naay mga tawo nga gaingon nga kuyaw nga kahimtang ang sama sa mga gubat, ang sakit nga nakalukop karon sa tibuok kalibutan, ang kalisod nga gakabati nato kada adlaw, ang kagutom nga mikaylap sa tibuok kalibutan, daghan ang gakagutom karon nga mga nasod. Ingon nila nga mao kini ang pinakakuyaw sa tanan. Kung atong ibasi, dili gid mao ang pinakakuyaw ug lisod nga kahimtang. Kay dili kana mao ang makalaglag sa atong mga kalag. Ang pinakakuyaw mao ang pagkahimulag ngadto sa Dios nga mao ang hinungdan nga makabutang kita sa linaw nga kalayo nga bisan kanusa dili kita makagawas ug magangtos kita hangtod sa hangtod. Dili man ang mga kalisod dinhi sa kalibutan, dili ang mga sakit, dili ang kagutom hinuon, mao ang pagkahimulag sa Dios. Mao'y angay nga kahadlukan ug pinakakuyaw sa tanan sama sa atong gihisgutan. Busa ato gayeng pangitaon ang paagi para makabalik kita sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Igsuon, higala, kung imong nabati ug kung imong nasusi nga hangtod karon wala ka pay maayong relasyon ngadto sa Dios, pangitaa. Ug kung imong makita, paniguruhi ug dawata gayud kini sa walay pagduha-duha. Karon, balik kita kang Cain ug kang Abel, susihon nato kung naunsa sila. Kini ba si Cain ug si Abel, kung nangita ba sila og kaluwasan ug kung napahauli ba
ang ilang relasyon ngadto sa Dios ug kung unsa ang ilang gibuhat para makabalik sila sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Basahon nato ang mahitungod kanila diya sa gamhanan ug dili mausab nga pulong sa Ginoo ug kasaligan. Diya sa Genesis kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 12. Ug si Adan nakighilawas kang iba nga iyang asawa ug kini nanamkon unya nanganak kang Cain ug miingon, nanganak ako og usa ka lalaki tungod sa tabang sa Ginoo. Si iba karon nasayod siya nga dili gid lalim dili sayon sa panahon niya manganak. Apan nakaingon siya nga pinaagi sa tabang sa Ginoo. Nanganak siya og batang lalaki. Kung atong mahidumduman, ang Ginoo mo'y nagtunglo niini nga kasakit para sa mga babae, siya lamang usab ang makatabang. Ug nanganak usab siya sa igsuon niini nga si Abel. Ug si Abel tigbantay sa mga karniro, samtang si Cain tigugmad sa yuta. Ug sa paglabay sa panahon, nahitabo nga si Cain nagdala ngadto sa Ginoo sa iyang halad gikan sa mga abot sa yuta. Ug si Abel nagdala usab sa mga kamagulangan sa iyang mga karniro ug sa mga tambok nga bahin niini ug gitagad sa Ginoo si Abel ug ang iyang halad. Apan kang Cain ug sa iyang halad wala siya magtagad. Busa nasuko pag-ayo si Cain ug nagmugot ang iyang dagway. Ug ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko ka man ug nganong nagmugot man ang imong dagway? Kung maayo ang imong gibuhat, dili ba dawaton man kini? Ug kung ikaw wala magbuhat sa maayo, ang sala naghupo diha sa ganghaan, ug ang tuyo niini mao ikaw. Apan ikaw kinahanglan nga mubuntog niini. Ug si Cain misulti kang Abel nga iyang igsuon, mangadto kita sa patag. Ug sa didto na sila sa patag, si Cain mihasmag bato kang Abel nga iyang igsuon ug gipatay niya siya. Ug ang Ginoo miingon kang Cain, hain si Abel nga imong igsuon ug siya mitubag, wala ako mahibalo. Tigbantay bagud ako sa akong igsuon. Ug ang Ginoo miingon, unsa man ang imong gibuhat, ang tingog sa dugo sa imong igsuon nagtuaw kanako gikan sa yuta. Ug karon tinunglo ikaw gikan sa yuta nga mibuka sa iyang baba sa pagdawat sa dugo sa imong igsuon gikan sa imong kamot. Sa dihang magugmad ikaw sa yuta, dili na kini maghatag kanimo sa iyang kusog. Maglatagaw ug magtagu-tagu ikaw sa kalibutan. Sa ato pa, si Cain karon ang una nga nawantid ug una nga naglatagaw diri sa kalibutan, dili sa gobyerno apan atubangan sa Ginoo. Sa ato pa, unsa nga halad ang gidala ni Abel sa Ginoo? Kung atong makita, mga panganay sa iyang mga karniro ug ang uban mga tambok niini. Gitagad ba sa Ginoo ang gihalad ni Abel? Oo, gitagad man kay kung atong makita, siya gayud ang gidawat sa Dios. Unya si Cain, unsay gidala niya nga halad ngadto sa Dios? Mga abot sa iyang pag-uma na ay kalabasa ug uban pa. Gitagad ba sa Ginoo ang gihalad ni Cain? Wala man. Ngano ka ang gitagad sa Ginoo si Abel ug ang iyang halad apan wala niya tagda ang kang Cain? Mao'y dako nga pangutana. Duha sila nga naghalad ngadto sa Dios, apan naay usa nga gidawat ug naay usa nga wala dawata. Unsay rason ug unsay hinungdan nganong kang Cain wala niya tagda? Susiyon gyud nato pag-ayo kung naunsa nga paagi nganong gitagad sa Dios si Abel. Ug para mahimbaw-an nato ang mga tubag niini, tan-aw nato ang uban pang gisulti sa Dios may tungod ni Cain ug ni Abel. Sa bahin sa iyang pulo nga gisulat diha sa ulahing panahon. Kini makita nato sa bag-ong kasabutan ug unahon nato tun-an kung unsa ang gituuhan ni Abel
ug kun unsay gipasabot sa iyang gihalad unya sundan dayon nato sa kang Cain. Mubasa kita diya sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 4. Kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga laking baka ug mga kanding makakuha sa mga sala. Klaro, sa ato pa miingon ang Dios nga dili makakuha sa sala ang dugo sa mga mananap. Busa klaro kaayo nga wala maluwas si Abel pinaagi sa iyang gihalad nga mga karniro o mga kanding. Naunsa kaha pagkaluwas si Abel kung dili pinaagi sa mga mananap ug nganong gitagad siya sa Dios. Mupadayon kita sa pagtuon may tungod niini. Diya sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 50 hangtod 51 gisulti nga propeta si Abel. Unsa kining propeta? Ang propeta mauytig pamaba sa Dios ug mauytig pahayag sa mga propesiya, maulugar trabaho sa mga propeta. Sa ato pa tudluan sa Dios ang mga tao ug pahayagan niya sila sa mga propesiya mahitungod sa unahan pa nga mga hitabo pinaagi sa iyang mga propeta. Parihas kang Abel, kung unsay gusto nga ipahayag sa Dios para sa mga tao, si Abel mao iyang gagamiton kay propeta man si Abel. Atong basahon diya sa Biblia, kung unsay gipawali sa Dios sa mga propeta mahitungod sa kaluwasan, kay pinaagi niini atong mahimbawan kung unsay giwali ni Abel o kung unsay iyang gituuhan kay propeta usab si Abel. Diya sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 43. Nag-ingon, kaniya ang tanang mga propeta nagpamatuod nga ang tanang mutuo kaniya makadawat sa kapasaylohan sa mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Sa ato pa giingon sa Dios nga ang tanan gayud nga mga propeta nagtudlo nga ang tanang mutuo kang Hesus makadawat sa kapasayloan sa mga sala. Busa tataw kaayo nga si Abel mituo nga maluwas ang tanang mutuo kang Hesus kay makuha ang ilang mga sala pinaagi kaniya. Pinaagi sa iyang ngalan mao iyang gituuhan busa mauusab ang iyang giwali. Gipakita ni Abel ang iyang pagtuo. Basin wala masabti sa mga propeta ang tanan gayud nga buhaton ni Hesus kung muabot na dinhi sa kalibutan. Pero tanan gayud sila nakabalo ug silang tanan nagtudlo nga ang kapasaylohan sa mga sala pinaagi lang kaniya, walay lain. Mao kini ang gituuhan ni Abel ug mauusab ang iyang giwali. Gikan sa sinugdanan, gikan sa una pagayud nga mga tao, ang kapasaylohan sa mga sala, pinaagi ra lamang kang Hesus. Mao kini ang bugtong ug usara kapaagi para sa kaluwasan. Busa igsuon, tuo ka usab kang Hesus kung gusto ka nga maluwas. Ug tungod kay gawaliha si Abel may tungod sa manluluwas, siguro nanganawalihan usab niya si Cain. Kay kung atong hunahunaon, gamay pa man ang mga tao dinhi sa kalibutan. Ug siguro nga si Abel gusto gid niya nga si Cain maluwas ug dili masilutan sa unahan. Sige, mupadayon kita kung unsa pa'y sunod nga nahitabo ug unsa pa ang uban pa nga gihisgutan mahitungod kang Abel. Diha sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 4. Tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios sa labaw ka maayong nga halad kaysa kang Cain. Nga pinaagi niini siya gipamatud-an ingon nga taong matarong. Ang Dios nagmatuod niini diya sa pagdawat sa iyang mga halad apan tungod niini bisan og siya patay na siya nagsulti paghihapon. Bisan kung patay na si Abel, ang iyang gibuhat hangtod karon
nagsulti paghihapon kay lagi siya nagtuo sa manluluwas. Sa ato pa, masayra nato din hiniining bersikulo nga nagtuo si Abel sa manluluwas. Ug tungod ni ini, naghalad og mga karniro. Ug diha sa sunod nga mga bersikulo, nga mao ang Hebreo Kapitulo 11, bersikulo 5 hangtod sa 12, makabasa kita mahitungod sa ubang mga tao nga mituo usab sa manluluwas, sama kang Enoch, kang Noe, kang Abraham, kang Isaac, ug uban pa, nga wala pa gani nato kahisguti, ug sa unahan nga episode, masayra nato ang mahitungod ni ini nga mga tawhana. Basahon nato ang bersikulo 13, para mahimbaw-an nato kung unsa ang gisaluhan ni ining mga tawhana nga pagtuo. Hebreo Kapitulo 11, bersikulo 13, diha sa pagtuo, kini silang tanan nangamatay, nga wala makadawat sa mga gisaad kanila. Apan gikan sa layo, sila makakita ni ini ug nahinangop ug miila nga sila mga dumuduong ug mga langyaw lamang dinhi sa yuta. Sa ato pa, gisulti sa Dios nga kini silang tanan nga atong gihisgutan, sama kang Enoch, kang Noe, kang Abraham ug kang Isaac, silang tanan mituo ug mihinungop sa gisaad nga manluluwas. Pero pag abot na sa manluluwas dinhi sa kalibutan, wala na si Abel. Ug kining tanang mga tawhana nga atong gihisgutan dinhi niining bersikulo kay patay na lagi sila. Busa wala nila mismo kadawat ang manluluwas, wala gani nila kakita. Apan tungod sa ilang pagtuo kaniya, naluwas sila ug miila nga langit ang ilang gapadulungan ug ang kalibutan nga ilang gatindugan ug ang ilang gapuy-an, dumuduong lamang sila niini. Estranyo ug walay pagpuyo hangtod sa kahangturan. Sa ato pa sila nasayod ug nakasabot nga mga lumalabay lamang sila dinhi niining kalibutan. Ug ang ilang problema nga pagkahimulag ngadto sa Dios nasulbad tungod sa ilang pagtuo ngadto kang Hesus. Ug diha sa mga Hebreo Kapitulo 11, bersikulo 17 hangtod sa 38, mabasa nato ang mahitungod sa daghan pang mga tao nga mituo usab sa gisaad sa Dios, nga manluluwas ug nangaluwas sila, sama kang Jacob, kang Jose, kang Moises, kang Rahab, kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang David, kang Samuel, ug ang mga propeta. Kini silang tanan nagtuo gihapon sa manluluwas. Ug kini silang tanan naay gisaluhan kang Abel nga pagtuo, ug basahon nato ang mahitungod niini sa bersikulo 39. Ug miingon, ug niining tanan wala sila makadawat sa gisaad kanila, bisan sila gipamatud-an sa ilang pagtuo. Sa ato pa, kining sila tanan namatay sa wala pamuanhi ang manluluwas sa kalibutan. Apan mituo usab sila, busa nangaluwas sila. Mihinangop lugar sila bisan wala sila masayod kung kinsa ang manluluwas, wala sila masayod kung kinsa ang iyang ngalan, apan sila nakatuo nga pinaagi niini nga manluluwas, mauragi bugtong paagi nila nga makabalik sila sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Sa ato pa, baliko nato ang mahitungod kang Abel. Giunsa siya sa pagkaluwas? Mo'y pangutana. Siya naluwas kay mituo sa gisaad nga manluluwas, nga sama usab sa kauban niyang mga propeta. Unsa gani gihalad ni Abel? Ang mga karniro. Ang mga karniro nga gihalad ni Abel, ulagway lang usab kang Hesus. Gusto kaayo sa Dios ang pagtuo sa mga tao sa manluluwas, apan gusto usab niya nga naay hulagway aron makita sa mga tao kung unsay mahitabo sa manluluwas kung muabot na siya dinhi sa kalibutan. Mao'y gibuhat ni Abel. Naasa kita hisgutan mahitungod sa karniro,
Nganong siya ang gipahulagway sa Dios kang Hesus, nganong dili ang mga baboy o dili ang ubang mga mananap, nganong kini pa man ang karniro, kay ang matuod dili man sila makahulagway kang Hesus. Ang karniro malumo ug mapaubsanon ug kinaiya, ug dili siya mutyabaw ug dili mulugnot sa panahon nga siya patyon. Busa maoy gipili sa Dios nga ihulagway kang Hesus. Si Hesus usab sa panahon nga nakaanhi na siya sa kalibutan, malumo ug mapaubsanon nga sama sa karniro, ug wala gani musukol ug wala mudagan sa dihang gipatay siya diha sa krus. Apan gihatag niya ang iyang kinabuhi sa iya ragayong pagbuot. Bisan kung daghan ang misumbong ug mga bakak batok kaniya, wala man siya mga tarungan, wala man siya musulti hinuom, naghilom lamang siya ug wala musultig bisan unsa. Gitugot niya nga mahurot gayud pag-agas ang iyang dugo aron mabayran ang atong mga sala. Busa karniro ang gipili sa Dios nga ihulagway kang Kristo Hesus ug dili uban pariha sa baboy nga mag-iyagak ug mulugnot kung panahon niya patyon. Base nakasusi ka ug nakita nimo baboy gani nga dili pagapuson mag-iyagaka na. Apan ang karniro lahi sa uban nga mga mananap. Busa maoy gipili gid sa Dios nga ihulagway ngadto kang Hesus. Naapagi isa ka propeta nga ginganlan og Juan nga Bautista nga maoy nagpaila kang Hesus diri sa kalibutan. Basahon sa nato kung unsay gisulti ni Juan sa iyang pagpaila kang Hesus ngadto sa mga tawo. Diya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29. Sa pagkasunod nga adlaw, iyang nakita si Hesus nga nagpaingon kaniya ug siya miingon, "Tan-awa, ang nating karniro sa Dios ang nagkuha sa sala sa kalibutan." Sa ato pa, giingon ni Juan nga si Hesus ang nating karniro sa Dios, kay siya mao ang ihalad sa Dios. Giingon pa niya nga si Hesus ang nagkuha sa sala sa kalibutan, kay si Hesus ang tinuod nga ihalad nga karniro nga nagkuha sa sala sa kalibutan. Ang gihalad ni Abel nga karniro igo raman hulagway sa tinuod nga karniro nga mao si Hesus. Sa ato pa, si Hesus ang insakto, si Hesus ang pagkakumplito sa tanan nga gisaad ug sa tanan nga gipropesiya sa mga propeta. Kay si Hesus ang katumanan sa tanan. Balik kita diha sa kang Cain ug kang Abel. Daw si Cain, unsa ang nahitabo kaniya karon nga wala siya dawata ug wala siya tagda sa Dios? Ngano kaha nga wala siya mutuo sa manluluwas ug wala siya magdala og karniro? Simple nga paagi ang gihatag sa Dios sa ilang duha, nga pinaagi sa ilang pagtuo kinahanglan nga magdala ug maghalad sila og karniro. Basahon sa nato kung unsay gisulti diya sa bag-ong kasabutan mahitungod kang Cain. Diya sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 12 side A. Miingon, dili kita manundog kang Cain nga mipatay sa iyang igsuon. Si Cain iya sayawa. Sa ato pa, miingon ang Dios ni ining bersikulo nga si Cain iya sayawa. O sa ato pa, gatuuhan niya ang yawa ug dili ang Dios. Busa sa hinay-hinay natuis ug mingit-ngit ang mga hunahuna ni Cain tungod sa sulsul sa yawa ngadto kaniya hangtod nga iyang gipatay ang kaugalingon niyang igsuon. Base naghunahuna si Cain, ako di ay naghalad ako ngadto sa Dios, nagampo ako sama kang Abel. Mas nagbudlay gani ako kay kang Abel, kay diha sa akong uma grabe kainit ang akong matagamtaman. Apan si Abel hayahay kayo ang iyang kahimtang kay makalingkod-lingkod lang gani. Ako, sobra ang akong paghago.
nganong wala dawata ang akong gihalad. Basin mo ay huna-huna ni Cain. Nahimo siya nga diskumpyado ug ang Dios iyang gasukulan nganong wala dawata ang iyang gihalad. Basin naguna-huna si Cain nga angay siyang tagdon sa Dios tungod sa iyang paghaguay ug dili sa iyang paagi. Tingali gusto ni Cain nga makanigusit sa Dios ug mapugos niya ang Dios sa pagdawat sa iyang paagi. Wala mutuo si Cain nga mauray makaduol sa Dios, ang mutuo sa manluluwas kay gusto niya nga makaagi sa kaugalingon niyang gipili nga paagi. Dili siya gusto nga musunod sa paagi sa Dios. Gusto niya nga ang iya mo insakto, ang iya nga paagi mo dawaton. Apan ang problema ni Cain, wala gay bisan kinsa nga makanigusit sa Dios. Mauray gabuot ang Dios, siya ang tag-iya sa kada usa kanato ug iyang giingon nga ang dalan paingon sa langit maulang si Hesus. Maura ang pagtuo sa manluluwas. Busa maura gay makalangit ang mutuo kang Hesus. Mao'y iyang gisulti ug mao'y iyang giingon. Dili kita maluwas pinaagi sa mga halad nga sama sa gidala o gibuhat ni Cain. Dili kita maluwas pinaagi sa atong mga pamaagi. Patakaran sa Dios nga walay makasulod sa langit, gawas lamang sa mutuo kang Hesus. Mao kini ang iyang paagi. Bisan kung matarong siya nga tao, umaayo ang iyang binuhatan, dili gihapon siya makaadto sa langit, gawas lamang kung pinaagi kang Hesus. Mo'y kamatuuran. Atong basahon ang gisulti ni Hesus may tungod ni ini. Diya sa Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Si Hesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, ug ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa amahan, kundili pinaagi kanako. Mao'y giingon ni Hesus. Ug pag-ingon ni Hesus nga walay si bisan kinsa, dili gayud niya kini pakyason. Walay laing paagi ug walay pagpakignegosyate. Wala makaadto si Abel sa langit pinaagi sa mga mananap nga iyang gihalad. Apan nakaadto siya pinaagi kang Hesus nga mao ang bugtong ug usara kadalan. Kung mahimo pa di ay nga makalangit ang tao pinaagi sa paghalad sa mga mananap, wala na unta mo ani si Hesus sa kalibutan. Muingon na lang si Hesus nga sige pagbuhi ka mong mga mananap dayon ihalad para makaadto kita sa langit. Apan wala man. Kay sama sa iyang giingon diya sa Juan 14:6, siya ang dalan, siya ang kinabuhi ug kamatuuran. Mo'y insakto. Ang atong mga pamaagi dili mahimo ug dili dawatunon ngadto sa Dios. Ug sa atong mga pamaagi dili mo'y rason o dili mo'y hinungdan nga makasaka kita ngadto sa langit. Ang kang Hesus o ang sa Dios nga paagi. Basahon nato ang giingon pa sa Dios may tungod sa kaluwasan. Diya sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. Ug miingon, ug walay kaluwasan diya kang bisan kinsa pa, kay walay laing ngalan ubos sa langit nga gihatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini kita kinahanglang maluwas. Walay lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan, mao lamang si Hesus. Kung gusto nimo ang Dios, kung gusto kang maluwas, kung gusto kang nga relasyon ngadto sa Dios, kung gusto kang mapasiguli ngadto kaniya, kinahanglan niya mutuo ka kang Hesus. Namatay siya ug unya nabanhaw ug gibayaran niya ang imong mga sala nga nabuhat na nimo ug bisan ang wala pa nimo kabuhat. Ang tanan gibayaran niya. Tuo ka kaniya ug karon dayon maluwas ka na gayud. Dili kinahanglan nga muhulat pa ka ugma. Karon ra nga panahon dawata ang iyang paagi higala.
ug karon dayon makasumpay ka balik kaniya ug mahimo nga maayo ang imong relasyon ngadto kaniya. Aduna kay kahusay ug ang imong pagkahimulag sa Dios masulbad. Ayaw kalimti nga gapanganduyon kaniya ug gahulat siya kanimo nga gikawhat ang duha niya kakamot aron pagluwas kanimo. Mo iyang gusto. Kay dili niya gusto nga dadunay bisan usa na lang nga malaglag ug masilutan diya sa linaw nga kalayo. Dagana ug ayaw dagani kay gipangandoy kaniya. Gaingnan kita sa Dios nga dili kita maluwas pinaagi sa atong binuhatan. Kay gasa man kini gikan kaniya ug dili pwede nga mahaguan. Atong basahon ang Episo kapitulo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Nag-ingon, kay tungod sa grasya kamo na nga luwas, pinaagi sa pagtuo ug kini dili gikan kaninyo. Kini gasa sa Dios ug dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Wala gayud kitay makapasigarbo para sa atong kaluwasan kay dili man kini pinaagi sa atong binuhatan. Ang iyang gibuhat mao'y hinungdan nga naluwas kita o maluwas ka. Ug dayon gigasahan kita og kaluwasan, naluwas kita pinaagi sa pagtuo. Apusa wala kitay makapasigarbo. Gidawat ni Abel si Kristo nga mo'y iyang manluluwas ug kinahanglan nga dawaton usab nato. Dili kita dawaton sa Dios pinaagi sa bisan unsa nga atong buhaton. Kay lagi dili maoy paagi. Kay ang pagtuura kang Hesus ang bugtong ug usarak gayud ka paagi nga iya kitang dawaton. Busa tuuhi si Hesus. Siya ang dalan, siya ang kamatuuran ug siya ang kinabuhi.